Mayong udto amigos, ato tas dagat amigos. Manguha ko na sila kuan, bugkawil o kinason. So dagat di para amigos oh. Kauban ako silang jungjung og si Dong Dodil Didil ha. Naguna sila na ako amigos. Abuton silang kuhaon na ni. Pero na sila kitaan dito nga para sa isda mga amigos. Dong, wala kayo dalha tong kuhan dong. Dong. Aka to yung itaan ba? Dito niyo itaan? Aw. Ako ba to? So tandaon nila ang kuhan mga amigos, tandaon nila ang natong kuhan ba? Tanang fish trap ba, ng gitaan. So naataron sa San Remio. Dagan na kayo mga beach sa San Remio mga amigos na mga amigos oh. Tupad-tupad ang mga beach sila. Dagko kayo mga beach mga amigos. Kuhan siya beach nga kanang kuhan mga amigos, kanang nice swimming pool niya. Kuhan siya mga private ba? Bali pakyaw-pakyaw. No? Padung pa na nga to. Beach. Kaya mga amigos na nanglangoy na sila mga amigos. Umutod sa nilang gisaw mga amigos. So nara ko dito sa mabubobo mga amigos. Ay, di mo. Diba ko malangoy pero wa mo ko'y buya ko. Kana sila nagbutag buya mga amigos. Nila. Kana sila. Makita na. Umutod sa kuhaon nila na. Toyo man siguro. Ha? Pokot? So ato nito mga amigos, kay nata ko ni Pokot. Kuya sa dito kaya mga bato-bato. Tabi. Look. Okay. Uy, mga amigos, mga bato-bato mga amigos. Nasa mabaw na sa ilawom. Okay. Oops. Okay. Go. Ay, dudulot ako na eh. Okay. Sa iyo panguha niyo dong? Ha? Sa inyo panguha? Ato. Di ba unsa inyo panguha? Wala ay, namin pukot kere. Pokot. Ada be. Cuma ini ada. Kata gini. Itu mati parah. Ha? Itu mati parah. Kadali ko kau lagi ato do bugdo. Apa do? Ha? Igo tayo sa Eroto. Kalo. Pasal muna pa dong. Nagurti mo ba? Kapuyo ka eh. Ha? Pwede ka sa ba? Lu siya Tawag tuloy. Mana ka? Kapo na. Record na.
Patay, ipit ka. Sarun. Dari ko tayo hat. Lahat tayo. Dari ko pulis, kapitan ko pada. Ya, nakora. Kita patay kita. Okay, text ako mga amigos. Wah, masog lang na tubig. Ano? Kilit. Dapat. Okay ni. Masog lang tubig. Ano gusto mo ba? Bilong din. Gusto na padre. Dito dito. Asa ni? Ano yung pagpurmanik? Ini usah. Ikaw natin. Tadi gue. Tadi guys, saya kulit. Video. Kami power saya dari. Atau dito mo ito guys. Iya mo ilaw dai at sila ilong. Bakul ya, doang. Di ba kaya ko yun? Ilaw mo. Okay. Ada ba? Ada dulu. Ada juga. Kopi na sa malubot. Bata? Ada daw niya. Sana balik. Orang mereka hapur itu. Orang lah. Hari kegawas sila bayar, aku sila bayar. Betul gitu. Betul. Kita orang saya dia. Bro, saya dah buat apa? Saya pukul. Saya betul tu. Itu tu lupa. Apa? Naik ko dong? Ada apa tak? Dua buka baik. Sa isla? Wala ba? Atau ano to area nga lang gini? Ha? Ito.
Unsa may ito nyo? Wala akong area. Kita gusto. Hindi kita gusto. Panahon na ito. Pero malibalik. Ah,